Snow na, snow. Ayan. Nag-i-snow na. Wala pala. Ganun na nagagaling. Oh, yan. Yan yung kumain niya eh. Hindi yan snow eh. Bula yan eh. Yan pati sa ulo mo. Yan. Rones, ulo mo. Yan oh. Naligo na naman. Yan. Ang dami-daming bula. Di ba? Boom, boom party. Boom, boom. Tayo sa Arenas Farm. Ganda. Asan na sila? Uy, daming bula. Daming ginamit na sabon. Dompa. Pailaw na Arenas Farm. Ganda. Daming ilaw. Mga bata. Asan sila? Yan. Hanapin muna natin ang mga kids. Andre. Hoy. Hey. Yan o. Hey. Yan Ronald. Halika na. Uni. Isa. Okay guys, yan o. Yan. Camel yan. Sinakyan niya na ano yan. Yung 3 kings yan. 3 kings. Isa. Dalawa. At 3. Yan. Yan. Si Baby Jesus. Yan si Jen. Yan. Hawak niya yung... Yan o. Hawak niya yung mga tupa. Mga tupa? Hawak niya si Mama Mary. Yan si Papa Jesus. At si Papa Jesus. Yan. Dito. Masyan si Andre. Dito kami yun siya. Bilhin. Nang. Hari na dyan. Huwag mong galawin dyan. Huwag. Okay na. Picture natin. Pero yan, kasing BCC. Kasing Pilipinas. Naman. Ha? Yun, Andre. Haba ng buhok Andre. Jan Ronald. Jan! Ronis. Okay. Yan o. Christmas tree. Okay na yan o.
Yan, si Ronis guys. Yan, nakadiscover. Wow. Oh. Ayan, sa Arenas Farm. Mga pailaw. Sa Arenas. Pakaiba na naman doon. Anong mayroon doon? Oh. Dilim na doon. Oh. Hanggang wala lang, ganyan lang. Yan oh, di ba? Oh. Woo! Wala nang ganyan lang naman, Nes.